Ay, may balis mga amigo. Kuhatan kong talong kay may napibungang tagsa. Ay, mga amigo, itong talong gamay para suwag panihapon. Yan po'y bunga ni kong tinanom. Hindi po nga. Ulo doon. Siapa? Unhan juga sekod anak. Uli kay buhan tas ulod. Berapa? Diod naman po. Ini alam tuan ni. Ah, gipang-od na po doon ha. Nangalaos na po doon. Yan kaya na, di pa po doon, nalaos. Kaanig ulod. Daghan na kayong gipang kaugod. Nagiulod man sa teman. Kayo nasalot. Tulungan ni. Batong, ay nala ni adubuhon itong batong. Nagbuhat ko na ito yung mga utang ito. Ito yung batungan ni panihapon. Batong dito kapalit lunsod ini batong mahal gani batong paliton. Para sakit tuhod. Ang preyo man. Dali ra po nagkagwang pila pa man nagipupuan na tumir Sabado. Nang dili ro sunod. Ikot ana mo no sunod dragan. Dili ro ko.
sibuyas. Iasam ko na ni mo sila. Sagol ko ni. Ano yung... Ibigay ko sa kuno. Saan yung dalaw mo naman eh? Ito na ako ito. Ano sa kabog yun? Ito sa kabog. Ay, palawas. Pinaan na ba? Buwan na ni ba? Matiwas. Tanong ni talong ba? Dadag ko na ba? May sagol sa adobo na buyasan. Adobong talong. Adobong. Kasudlan lang ni ron. Pilok na. Ay, gino. Oo, itong talungan na pero busuk-busuk pa na. Itong suon. Itong taon mo na kasuod. Pilukon.